Munilang mansyon. Ma! Muning mga mansyon sa mga Isa naman! dato. Ay, nagpapa ko kay Marie, duha. Leave your slippers outside daw. Huy, isa-isa ra, huy! Isa kapdak! Awal. Nasaktan lagi na yun, oy. Welcome to our room. This is our room here. Crazy but beautiful. Crazy for you. Kinsa man yung jersey? Ako Crazy. Ano siya, mamo Mao ni ilang higdaanan sila mga laki. Ito po yung dito po siya didiligan. Dito po siya dinidiligan, ma'am. Tuwing gabi-gabi? Sa araw at gabi, pwede mo siya diligan dito kasi mainit ang panahon. Oh my God! At meron na siya mga tingnan mo yung redoors dire. Tingnan mo sa ilalim, maraming redoors botilya dyan. Yung sa ilalim ng lamin. Kasi sulod sa inyong rip, hoy. Ala ka! Ito, ice. Namaligya, biya mig ice. Ingani mi ka negosyante. Namaligya, mig ice. Wala na, Jollibee lagi. Uy, ginoo ko. Dapa, para hindi tayo mabuntis. Dapat hindi tayo mawalan yan. Akin yan. Paano ko yan? Pagpalaki ng didi. Diyos ko. Basinapay nakatago daring mga... So, nami dari karon sa ilang mansyon, ha? Ayun sa mabigyan siya. Maklaro kay mga panti-mimi di ano. Uy. May pante. Ala ka! Kaya ko kainis nila. Siksik eh. So, nakuha na dyan na to, guys, ang ilang mansyon. na mansion raid na yun na to. Dayon na to dyan nakita ang ilang kwandere. Wala dyan sila gitaguan. Saksim. Pubuhati ta. Uy, ma-viral ta. Kaya ta kayo nangita sa kung... Diyos ko, mga pasaway sila dire. Muna nilang mansion dire. Kani, murag ilaning kuan dire, oh. Among business. Ayang business kuan. Na sila'y kamunggay dire. Dako kay lang kamunggay. Ngayon, nagbahubog sila. Mangutlo lamang sila dire, oh. Na sila'y kalamansi, oh. Di kakaingon. Uy, naman din may dapugan diri. Nadiyas na yun. Lipstick po, Lipstick, manggug ko. Nanggawas na sa hideout ang mga kuan, o pack. Naka-short, pack. Siksi. Bigawan, binay yung tita. Tita ng bayan. Nag-night out ang room 10, LT, Barangay LTO. Mag-night, makuan ko no, may mga... pakigol, biya silang duha dara, mabiya na mga... Bagong number shoes, irampa pag yun. Yes. Huy, na? Pakigol, biya na ila ang bet dyan. Muna, ganahan ako na nila, kay irampa, gana nila sa Dipolog City, ilang mga legs. Yeah, wala na nabila. Asa mo, ma'am? Majote na mo, ma'am? Nalo sa kasba. Kasba? Wala na. Isarado sa namo among kuan. Among gate. Pak. Bretane! Parcel! Shopee! Parcel Shopee, Bretane! Ignabas. Wala yung motor. My vlog. Hello, sir. Live here In. Na ako diri sa Loyo sa Corazon. Park.
River River Park dahil River Park. view na dayon. The view of the opinions do not reflect. Oh, sige sir. Para mga Don't reflect on the face. The management Oo, sa mga and the network. Mao ni Singapore. Oh, away lang ko na Singapore. Pagka-poor. Kinagang di foods dire. Oh. So naday mi karon guys sa unsa ni tawag Dahang foods dire ina si sir. Riverside. Magpa-Riverside sa mi karon. Dili mi magpamutya. Pwede mo maligunan ako. Pwede man. Bita na rin ako ang rin may gani akong gidala-dala. Daghan po ng colmate siya oh. Kuyog pa si Linda. Sige sir, paabot na ko dire. Panglibre og food. Bye-bye.